Gipadayag ni Jesus ang mga detalye sa iyang paglansang sa cross. Marso 29, 2012. Mensahe 0380. Book of Truth. Ang mensahe. Akong minahal nga anak, ang akong panahon alang sa dugang nga pag-antos moabot, samtang ang akong pasyon sa cross paghandumon. Walay tao nga nakasabot sa gidakon sa kong pag-antos, sa panahon sa kong paglansang sa cross, o sa paagi diin ako gihampak. Ang paghampak kanako mao ang pinakagrabe. Gikulata ko pag-ayo sa napulo ka mga lalaki ug matag pulgada sa akong lawas gilaslas. Ang unod sa akong likod gisi ug ang akong mga bukog sa abaga nakita. Halos dili ako makabarog ug ang usa ka mata nasamdan ug nadugmok. Nakakita lang ako pinaagi sa akong walang nga mata. Sa dihang gidala nila ako sa tubangan ni Poncio Pilato, ug gibutang ang korona sa mga tunok sa akong ulo, halos dili na ako makabarog. Unya, gihubuan ako nila, sa wala pa magbutang og mubo nga pula nga sapot sa akong ulo. Ug dayon nagbutang og sanga sa palma sa akong tuo nga kamot. Ang matag tunok sama sa dagom, hait kaayo kini. Usa niini nga mga tunok mitusok usab sa akong tuo nga mata, nga nakapahimo kanako nga halos dili na makakita. Daghan kaayong dugo ang nawala kanako, nga nagsuka-suka og nalipong kaayo, nga sa pagsugod ko sa akong pagsaka sa Kalbaryo, dili na ako makagunit sa cross. Nahisukamod ako sa makadaghang higayon, nga niabot og mga oras una pa ako makaabot sa tumoy sa bungtod. Gibunalan o gilatos sa mataglakang sa dalan. Nagkadugo ang tibuok nakong lawas, ug natabunan sa bagang singot, nga gipatungha sa naglagiting nga adlaw. Nakuyapan ako sa pipila ka higayon. Bisan kung kini sakit ug makapasakit, ang labing makahadlok sa tanan, mao ang pagdumot nga gipakita kanako, dili lamang sa mga hamtong sa dalan, apan sa mga gagmay nga bata nga nagsipa kanako tungod kay nagsunod sila sa panig-ingnan sa ilang mga ginikanan. Ang mga singgit nga migula gikan sa ilang mga baba, ug ang pagdumot walay bili kung itandi sa ilang kahadlok kanako. Kay luyo nining tanan, dili gihapon sila sigurado kung ako ba sa pagkatinuod ang Mesiyas nga dugay na nilang gipaabot. Mas sayon hinuon ang pagdumot kanako, pagsaway kanako, kaysa pagdawat kanako. Kay kana nagpasabot, nga kinahanglan nilang usbon ang ilang mga paagi. Ang akong pinakasakit nga higayon, mao ang pagkahigda nako sa yuta sa akong kiliran. Nga gisipa pag-usab sa likod, ug nakita ang akong minahal nga inahan, nga nagtan-aw kanako. Naguol siya o kinahanglan nga kuptan sa duha sa akong mga disipulo. Makita ra nako siya pinaagi sa usa nga nahibilin nga mata ug dili nako maagwanta ang pagtan-aw sa iyang pagsakit. Ang mga pagbiay-biay, siyagit ug pangulo gikan sa mga panon sa gatusan, mabati gikan sa yuta nga akong gigdaan. O gikinahanglan ang unom kagatos ka mga sundalo sa pag-organisar o pagdumala sa paglansang sa akong kaugalingon ug unom pa. Ako ang nag-una silang pagtagad, ug ang uban wala mag-antos sama kanako.
Sa dihang ang akong mga pulso sa ilawom sa kong kumagko, gilansang sa cross, wala na ko'y mabati. Ang akong lawas, kidagmalan kaayo, ug nabunog, mao nga nakurat ako. Ang akong mga abaga, wala na matunong, ug ang akong mga bukton, natangtang gikan sa ilang mga suksukanan. Ang pinakagrabe nga pisikal nga kadaot, gipahamtang sa kong lawas, sa wala pa ko gilansang sa cross. Wala na ako'y singgit, walay protesta, hunghong lang. Kini nakapasuko sa akong mga berdugo nga gusto og reaksyon aron sa pagtagbaw sa ilang mga kailibgon. Wala gayud ako makigbatok kanila, kay ang pagbuhat ni Ana nagpasabot nga kinahanglang makigbatok ako kang Satanas ug sa iyang mga demonyo kinsa mitapot sa ilang mga kalag. Mao kini ang hinungdan ng ilang kabangis kanako, grabe kaayo. Nagbitay ako sa cross sulod sa 5 ka oras. Ang adlaw naglagiting, ug walay mga panganod nga makatabang sa pagpakunhod sa pagsunog sa akong panit. Sa dihang mikuha ako sa akong katapusang gininhawa, ang akong amahan nagpadalang itom nga mga panganod, ingon man usab sa dalugdog ug kilat. Ang unos nga nahitabo hilabihan ka makahadlok ng gidak-on, ug kalit kaayo, nga ang akong mga tumatan-aw sa walay pagduha-duha, niadtong yugtua nga ako sa pagkatinuod, ang manluluwas nga gipadala sa Dios nga Amahan. Gipadayag ko kini kanimo akong anak, isip usa ka gasa kanimo. Agig balo sa dakong buhat sa pag-antos nga imong gihatag kanako. Sultihi ang akong mga anak nga wala ako magbasol sa akong pasyon sa cross. Ang akong gibasulan mao ang akong sakripisyo, nakalimtan na, ug daghan kaayo ang nanghimakak nga ang akong paglansang sa cross nahitabo. Daghan ang wala ideya kung unsa ang akong kinahanglan nga antuson. Tungod kay daghan sa akong mga apostoles, ang wala makasaksi sa akong pagsaka sa Kalbaryo. Ang nakapasakit kanako karon, kay daghan gihapon ang naglimod kanako. Ang akong hangyo kaninyo, akong mga sumusunod. Ayaw itugot ng akong paglansang sa cross, mausik. Namatay ako alang sa tanang kasalanan. Lakip na ang nahimo karon. Gusto ko o kinahanglan ko nga luwason. Bisan kadtong naglimod kanako. Bisan karon. Ang imong minahal nga manluluwas, Hesukristo. Dugang mga mensahe sa Book of Truth sa www.fatherofloveandmercy.wordpress.com